Tara, kubkub. Kubkub. Ah. Di arah mga katolits. Sungkam mo dapat. Right. Kino. Ya, tulit sige po. Tara. Siapa? Awe. Siapa Vigo? Grabe ya. Apa to ya Jaro? Ako he ya Jaro. Simple tong isbat secret ni. Shout out mga espiro diha. Diyan nakatapos mo ni. Katong sagtiwas mo dia. Sada musim. Ya, abang-abang mga katolits to. Let's go. Ingat. Ay ugbok na sa tadring dapita. Kita dito dari og tulo ka bug isda no, matong gapili ta dani og asa itong birahan ato no. Og nakaunahuna ko nga kining duha ka buk atong birahan kay mura mag atong pamati ma double shot kay gatapad man. Og wa jud ta masipyat to di jud to maadong pagkatabas. Oy grabe ha. Isdang mailap, grabe pagkaabti ka mano o bantuga na kay wa jaga pakuha ano gituuran day taniyag na apay mas lami dari agoy di araga pahigda raga pahipir ba impas to asong kamo doon. Abanti ta sunahan kide murag nang giputi ay positive mga kitong nagmeeting ay gamarites ni ron ay simpre pili tag dako-dako pa sa spear fishing gali katolis no selective jud na. Og dia pa isa ka marites to nasakpan gyapon ni nato kay di ara mas unahan di atuhog impas. Ako ang banabana ba murag maod no sila nang gimaritis ba sakpan gyapon way takas agoy mare maingon haw nila ba kanang kuha man ako silang tanan di haramog continue og maritis sa aho ang sibot diha. Kining mamanatag mga gabi ba grabe ra jud dita kay go sa mga isda kay mosandig ra mas bato. Akong dili guys bato dili pus bunbun agoy di agapasan biting. Grabe no. Isa pud sa naka-advantage sung gabi ko man kay ang ubang isda no maghinuktok ra di sa masadlaw no grabe maboom kag timing. Sama diri ga standby ra saruhag di pa kaigo danan sa imo pang pana tuloy sugob saruhag jug masipyat kung di may ko si saad to puspikas. Muray gidangat ning hangpan nga tuloy sugob no makaboy jud nga ni kadagawang isda maduling kada koy kaday body impas sungka mo gyapon og di anak ka panada pug isa ka panangitan or ubod ba ning insani tawag kanino ay atong screenshot sad ay impas ang buak oy. Bungka kag hubon no so di gi ay gapakita nga sa kalambay badji ni nga kulor nga pamanit ni mga tulits no o nga ni jang bagaw badji na isa so ato kining gitambunan no atong teknik diha no atong lubog-lubugon para atong dakpo no ug wa na to na madakpan kay ako may nakaway no naunsa diri jud ko bilib ning isda ano kay murag ang hunahuna ba murag naagyan is mga kauban ho ba di abhak oy pero buhi gyud na. Gerah, biar aku hasil 5 mo. Tambah lagi katolets. Tambahan. Agoy simpre kay bugnaw man kayog dagat to mating tugnaw man kayo matik sinabaw kinilaw sinugba mong birada din niya. Grabe shout out nito mga kauban diha no pagka aninduta jud nga ni katulis na nigumagpamanaban azi matimo-timo nighuman ba pang was katugnaw ba di ara katulis no. Salamat dito sa pagtan-aw diha katulis sa inyong suporta. Ikaw kung wa pa ka-follow ba follow na diha or subscribe na kay simpre daghan patag mga binsol nga pagabuhato no simpre di lang ni kay mao na ni so subscribe or follow na diha sa pigilangayan oy. Sudah busog na people. Tank.
Tagado. Busog na. Ah,